Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Duna na sad kitay nadawat dinhing pangutana gikan ni Aaron. Aaron, matud pa niya. Attorney, unsa may akong buhaton nga gipasakahan ako drunk driving o nakumbikto ako sa district court. Aron, doon na nakitay tubag niya ng pangutanahan na balik na kana. Lain tong nangutana na ko niya na. Apan siguro ko nga doon na ko'y tubag niya na o kinahanglan lamang ang jutang pagbuki o asang dapitan na nako nasulti. Apan ako na nang natubag. O dito sa akong tubag, ako nang gisaysay o unsay angay buhaton. Di ko na lang ni siya humanon ng imong pangutana o ako na ning nakita nga adto ni padong sa una na kong nasubay sa lain nga pangutana, sa laing nilalang, apan pareho lamang ang sustansya niini karon sa imong gipangutana. Laing pangutana dinhi gikan ni Jake. Mali, pasumpay na lang ni murag dugtong ta na lang ni kay tagsa raman unta ni kapangutana matag karon og unya. Apan ang kang Jake nga pangutana mao ang sick leave na ning apply siya og sick leave matud pa niya o human niadto gipasakahan siya o kaso na disciplinary action. O ang pangutana, mahimo ba ni attorney nga gi-approve man ang akong sick leave na nasayop kanini kay kining sick leave dili man i-applyan kisa bagoy mahibaw nga magkasakit ka na naanay diferensya dihang dapita apan sustinihan tana nga ang sick leave murag ang imong lawas gibati o basta na kay gipamati og imo ning gi-applyan aton ang sustinihan kay usahay mo sangpot na sa imong anang pamaagi aton ang kutan nga nahimo na ang imong sitwasyon dinhi nga gipasakahan ka og disciplinary action ang pangutana mahimo ba di ay nga i-aprobar man ang sick leave. Now, ang sick leave aduna na siya limitasyon. Doon na tayo gitawag og improper use of sick leave. Kanang improper use of sick leave mahimo na siyang mosangpot sa dismissal or pagpalagpot nimo sa trabaho gibase sa gitawag og misconduct and dishonesty. Kaning imong pagpanglimbong nga naa kay gipamati sa lawas unya wa di ay labi pa og nadiskobrehan nila nga didto ka naglangoy-langoy sa dagat no samtang ining biya ka sa trabaho kay lain ang imong lawas unya to nagpost dito sa Facebook nga perting lingawan nimo dito gasugba-sugba mo dito baki or unsa kwaknet ba nang inyong gi how inyong gi barbecue perting yung lingawag langoy-langoy karon mosangpot na siya sa misconduct og dishonesty og mahimo kang palagputon dihang dapita. Gitawagan na siya og improper use of sick leave. Apan dunay gamay ni anang lusot. Kanang gitawag og definition sa gitawag nga sick pagka lain sa lawas.
doon na natay kaso nini. O sa nilayugay dito sa Hukmanan, ningguwa nga ang pulong sick na tinuod ha, nga pwede kang palagputon pinaagi sa paggamit sa sick leave nga wa day kay gipamati sa lawas. Apan ang lusot nini gamay ra gyud kayo. Kana arang kahulugan sa gitawag og nga termino nga sick. Kay sa balaod wa man kana magkinahanglan nga nag-ungaw ikaw sa kamatayon. Ang pulong sick wa magkinahanglan nga tuwa gyud ka naglubog sa tambalanan. Tuwa gyud ka himatyon ka dito. So wa magkinahanglan nga ang sick ingon anaon pagsabot. Mamahimo kana nga wa lang ikaw sa saktong di lang ganado ang imong lawas ug nagkinahanglan kag recreation o lain nga mga buluhaton aron mapugnan ang imong gipamati. Usa na niana ang paglangoy-langoy. Di man mahitabo nga ingno nato nga di bagod ay mahimo nga maglangoy-langoy ang tao nga lain yang pamati sa lawas. Mahimo biya. Ug ang iyang gipamati dili gyud kadtong gitawag og physical illness. Pwede man na siya og iya lang emosyon or pamati bisan ang iyahang pangisip nga wa sa saktong tono ug sa sista pa wa matuno. So covered gihapon na siya sa gipamati sa lawas. So dihang dapita makalingkawas ka sa gitawag og dishonesty and misconduct na pwedeng ipahamtang kanimo gumikan sa improper use of sick leave. No? Diha ang dapita magliok-liok sa mga pulong. Pankinahanglan ang pulong nga imong gamiton mutangkod usab didto sa sitwasyon kay gamit ag nindot kay pulong unya ang mga lintunganay facts wala ma-align, wala magsigo. Kinahanglan sa takdo na siya. Aron dili ka mabuktot ana og hampakon kas lain-laing katarungan. Daghan salamat sa imong pangutana, Jake, og ako nang hinaot nga kanang kining tubaga adunay lamdag kanimo. O kung doon na pa'y nahibilin nga mga kakuwangan sa imong hunahon, hawang pang imong hunahon sa mga tubag, ay pagpanuko o pagpadangat niya ng mga butanga. O ato gihapon ng tagaan o tubag. Kung doon na pa mo yung mga suliran o pangutana, isanghid na din. O kining inyong manlalaban o abogado sa New Zealand alang sa mga Bisaya, ni alang na andam og tagana sa inyong pagsampit. Kini si Dr. Paul Alforque moingon, daghang salamat sa inyong pagsunod dinhis atong sayranan sa mga Bisaya dinhis New Zealand. O ako nang hinaot nga padayon kamo sa pagnunot niini. Daghang salamat sa iyong pagsunod o hangtod sa sunod natong yugto dinhi sa atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Daghang salamat.